na iniingon na pastor, very popular na pastor, nga si Yahweh daw, atong mabasahan kanuna Yahweh. Yahweh daw is the God nga dili sama kang Kristo. Kay si Yahweh daw mapuutin, dali masuko, mulaglag og mga tawo. Pero pag abot daw kay Christ, si Kristo daw is kanang maamo, maluluyon, puno sa gugma, puno sa grasya, puno sa kaluoy. Kung mo ingon ta, si Jesus Christ gugma man ha. God is love ba? 1 John 4:8. Mga bahala kung magpadayon ko sa pagpakasala dinhi, gugma man ang Ginoo, maluwas man ko. But no, dili na mo ang gitunlo sa balang kasulatan. Ingon sa balang kasulatan, Roma 6:23, kay ang bayad sa sala, kamatayon. Same sa ginatudlo sa karaan nga panahon. Kung dili daw ta mo repent, dili ta maghinulsol, wala tayo kinabuhi nga walay katapusan kung di nato dawaton si Jesus Christ. Even if nag-ingon siya diyan sa John 3:16, for God so loved the world. Yes, it is. Tinuod. Amen. Gigugma ba sa Ginoo ang kalibutan? Yes. Gihatag niya ang bugtong anak. Aron nga ang tanan nga mutuo, dili malaglag. Pero makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Mangutan ako sa inyo ha. What if dili mutuo? Unsa may mahitabo? Kinabuhi ba nga walay katapusan gihapon? Wala, kung dili ka mutuo, of course. Iyon niya, sa tanan nga mutuo, dili mawala. Ang dili mutuo, unsa may mahitabo? Malaglag, mawala gyud. Ang mutuo, dili mawala kung dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Same. Ang Old Testament, which is wala man nag-mention about name of Jesus Christ. But we know that Jesus Christ existed before pa sa creation sa mga butang. John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. No, sa sinugdan, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa 14, iyon niya, ug ang pulong na himong tawo, ni puyo uban kanato, puno sa himaya, himaya sa bugtong anak. Kinsa man na? Jesus Christ. This is the covenant structure na ay hari nga mao ang Dios. Kung dili ka mo to, dili ka mo sunod, of course, unsay imong dangatan? Kamatayon, no, death, destruction, and saman, curse. O basi mo yung pag dili ka mo sunod, dili ka mo to, blessing, tapos favor. Kita na to sa Old Testament, pag ang katawan sa Israel dili mo sunod sa Ginoo, naagyoy consequences. While ang faithfulness and obedience niya sa Ginoo brings life, brings prosperity and blessings. And mao man gyapon na siya karon. Kung mutuo kay kang Jesus Christ, you have life. Kasi iyon ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Remember, no one comes to the Father except through Jesus Christ. So kung wala kay Jesus Christ, napakay kinabuhi. Nakabalo ba mo higalag igsuon nga kung dili ta motuman sa Ginoo, na adyoy consequences na ihatag ang Ginoo sa atua? Good or bad? Na siya consequences. Kabalo ang Israelites people, of course na ay blessing. Pero kabalo pud sila nga kung dili sila motuman sa Ginoo, pwede nga na ay destruction, na ay death nga mahitabo. God is just, timanan nato nga ang Dios matarong ug dili niya panisan ang tawo tungod kay suko lang siya sa imuha. Yes, masuko ang Ginoo sa mga mali nato nga binuhatan. Pero nganong iyaha kang ipanish? Because He is just. Tungod kay siya matarong. Ginapanish na niya tungod kay mauni siya ang ginapangita sa justice. Pag-ingon sa Ginoo nga ang bayad sa sala kamatayon. Di ta pwede makaingon nga ang good is equals to bad. Di po ta pwede makaingon nga ang bad is equals to good. Pag-ingon diha sa Roma 6:23 kay ang bayad sa sala kamatayon, Jesus Christ died for us. Tungod kay kita nakasala og kinahanglan jud og kamatayon, si Jesus Christ namatay. Naay namatay sa cross para sa atua. Maka-experience ta og consequences sa atong gibuhat, dili tungod kay naglagot ang Ginoo sa imo, gusto lang kaniya bunalan. No, pero tungod kay siya matarong. Mao maka-experience ta og mga dili maayong mga butang tungod sa consequences sa atong mga binuhatan. I don't totally say nga kung naka-experience ka karon og sakit, problema, naa na kadayon og sala. I don't say that kasi si Job naka-experience man siya
og mga pagtilaw sa kinabuhi nga siya righteous man nga tao. Ang punto nako dinhi kung unsa ang atong binuhatan adunay consequences. So in Micah chapter 1, ginapakita diha nga ang katawhan sa Israel, katawhan sa Juda nakasala sa Ginoo. Adunay sala nga nahimo sila sa Ginoo. Inaagi sa dili pagtuman sa iyang mga kabubuton. Diha sa Micah chapter 2 verse 3 to 5, ginapakita diha ang silot. Since naamoy sala nga nahimo, naay silot nga para sa inyo ha. Higalag igsoon, here's the thing. Nakasala ang katawhan sa Israel. Gihatagan silag silot o mao ning silot ninyo ha. Moabot ang panahon nga ingani akong himuon sa inyo ha. Pero kabalo mo unsa ang giingon sa Israel? Ang mga tao nag-ingon kanako, nag-ingon kang Mikyas. Ayaw kami gwalihi bahin ni ana. Inyo bang ma-relate karon nga panahon nga kung muwali ang pastor og silot, muwali ang pastor og judgment, moingon ang mga tao. Ayaw gwali nga na pastor kay ang ingon sa Ginoo, grasya siya, puno sa grasya. Ang mga tao nag-ingon nga God is love. Ang Dios gugma, dili na musilot ang Ginoo. It's so sad nga even mga pastors nga nagawali nga dili mo silot ang Ginoo. Yes, karon ang adlaw para sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluoy sa Ginoo. Apan moabot ang panahon ni galagigsoon when Jesus Christ will come again. He will judge the evil in this world. Iyahang judge, hukman ang dautan ani nga kalibutan. Yun sa mga tao, kang Mikyas ha, nagawali si Mikyas, oh naay mo abot sa inyo nga kadaot tungod kay wala ninyo gituman ang Ginoo. Unsa ingon sa Israelites people? Unsa giingon sa katawan sa Juda? Ayaw migwalihi ana. Kapoy og paminaw ana brother Sam oy. Ayaw mi walihi ana brother Sam, kabalo na mi ana. Ayaw kami gwalihi bahin ni ana kay ang Dios dili magpakaulaw kanamo. Kung natay nahimo nga sala o digalag igsoon, most preferably we have consequences. Ingon pa niya tinunglo ba di ay ang katawhan sa Israel? Magpagarbo pa no? Aman mi Jesus, tinunglo ba di ay mi nga naman mi Jesus? Kay man namong kinabuhi karon, wala man mi sakit. Okay man namong kinabuhi karon, naaman mi kwarta. Dili ba mapailubon man ang Ginoo? Dili daw mo silot ang Ginoo kay mapailubon ang Ginoo. Buhaton ba day niya kini? Dili ba maluluyon man siya sa mga matarong? Gina-twist kung unsa ang tama. Pareho sa karon, wala ta nag-iingon, wala ta nag-judge sa ilaha. We love them. Ginahigugma nato sila, we prayed for them. But dili pwede nga walay silot ang dautan nga hinimuan. Mga corrupt, we pray for them. Nagaambot ta para sa ilaha. Pero higalag igsuon, ang justice gyud mo prevail, nagingon ang Ginoo. Kuan man ang Ginoo, gugma man ang Ginoo. God is love. Masabtan rami sa Ginoo, naghigugma raman mi. Gugma raman mi sa kapareho namo nga lalaki, kapareho namo nga babae. Masabtan ra na sa Ginoo. Pero kini ang timan-an nato. When we really understand the love of God, it will change us. If we really understand kung ato yung nasabtan ang gugma sa Ginoo, kini mubag-o sa atoa. Dili pwede nga ang Dios ang mubag-o sa iyaha nga hatol. Kita ang mubag-o sa ato nga kaugalingon. Dili ang Dios ang mubag-o sa iyang hatol. Nga tungod kay iyaha kang gihigugma, dili na kaniya panisan. No. Klaro og tataw ang balaan kasulatan higalag igsuon. Mikyas chapter 2 verse 11. Unsay giingon niya din ha. In summary, gusto sa Israelites people ang mga nagawali sa ilaha nga kadtong nindot sa ilahang dalunggan. Gusto kamo og usa ka propeta nga magsuroy-suroy aron pagsulti og bakak ngadto sa katawhan. Og moingon, sultihan ko kamo nga mubaha ang daghan kaayong bino og isog nga mga ilimnon. Gusto lang ang mga tao karon og blessing, blessing and blessing. Gusto ang tao nga makabati karon, muduol ka kang Jesus Christ, daghan kag panalangin. Kung duol ka kang Jesus Christ, mutuo ka kang Jesus, wala nay problema. Kung mutuo ka kang Jesus Christ, madato ka. Ngalaman, daghan man gyapon problema. Kung mutuo kang Jesus Christ, wala nay sakit. Daghan man gyapon sakit. Wa man gyapon ta nadato. Except lang sa katong pastor nga nagwali nga kung mutuo ka kang Jesus, madato ka. Nagdato gyud man sila. Nagdato sila pinaagi sa mga tithes and offering nga ginahatag sa ilang miyembro nga gusto pod madato. Kay kung dili mo muhatag sa Ginoo, iyaha mong tungluhon. Muhatag ta sa Ginoo aron kitang tanan mga dato. 10 years gikan karon kung wala pa mo'y sakyanan, ako among paabugan diha sa dalan. Kunang wali nila pero dili pinaagi sa pulong sa Ginoo. Unsa ingon ni Mikyas? Ingon ni Mikyas, gusto mo og propeta nga magsuroy-suro, magsulti og bakak para sa inyo ha, og moingon nga daghan og panalangin. Dili tama kailanman ang dili pagsunod
sa Ginoo. Mao nga nag-ingon si Mikyas diya sa chapter 3 verse 1 to 5. Ginadenounce din gisaway ni Mikyas mga kadagkuan sa Israel, mga leader sa Israel nga mo istorya og bakak, iyahang ginapangsaway. Gusto ni Mikyas nga dili magpadayon ang katawhan o ang mga leaders sa paglimbong sa katawhan. Ingon niya dinhi sa 5, ang akong katawhan gilimbungan sa mga propeta nga nagsaad og kalinaw ni adtong nagsuhol kanila. Imagine nimo ha, magsuhol ang mga tawo sa mga propeta para ingnan lang nga ang kalinaw. Pero makita nato nga ang tinuod ng mga propeta dili madala og kwarta. Ang tinuod nga mga prophet sa una nga panahon dili madala og kwarta. Bahalag mapakaulawan sila, bahalag mamatay sila, bahalag itambog sa leon basta makaalagad sa Ginoo. Ingon niya din sa Micah chapter 6 verse 3, ang Ginoo nag-ingon, unsa bay nahimo ko kaninyo o katawhan ko? Nganong gipulan naman kamo kanako? Mabot ang time sa ato nga kinabuhi nga mapulan ta sa Ginoo. Dili tungod kay wala ta nagabuhat og matarong, but tungod kay atong makita sa atong palibot nga mas nag-adunahan pa ang dili matarong. Atong makita sa palibot nga walay problema ang walay Ginoo. Na-try na ba ninyo og dili mga lagad sa Ginoo? Murag kanang okay lang ang kinabuhi. Pero pag mga lagad ganito sa Ginoo, daghan jud mga pagsulay. Pero pag anak ka sa Ginoo higalag igsuon, nangalagad man ka o wala ka nangalagad sa Ginoo, time will come, pahinumduman jud ka sa Ginoo. Sa among nga kinabuhi, na mga pahinumdum ang Ginoo. Ang mga tatay, ang mga nanay, mga ginikanan, no, gusto lang jud nato nga, di ba? Bahalag walay handa basta maayo og lawas. Una ato ang gusto, di ba? Mag-birthday. Pero usahay, time will come, maabot sa atong kinabuhingunta. Bahalag walay handa o bahalag walay maayong lawas basta kay nagaginhawa. Mas bililon ang kinabuhi kaysa sa pagkaon. Mas bililhon ang lawas kaysa sa bisti. Atong timanan, angayang gihapon pasalamatan ang Ginoo. Naakay sakit karon, salamat sa Ginoo. Pahinumdum sa Ginoo. Ay problema karon, salamati ang Ginoo. Pahinumdum sa Ginoo kay iya kang gipalangga pag-ayo. Dili bagod pantunon sa amahan ang iyang pinangga nga anak. Magwonder ta kung natay ginahimo nga kalapasan tapos walay pagpantun sa atua kay basin dili ta tinuod nga anak. Mga tao nga gina-praise pa ang mali ni mga ginabuhat, wala sila pakialam sa imuha. Una ang yawa, ingana ang yawa. Nganong ang yawa, mayo, sige, padayon lang. Why? So, wala pakialam ang yawa sa atua. Kabalo ka, nganong ginahimo na siya sa yawa? Gusto mandamay ang yawa. Kay giingon sa Matthew, nga ang impyerno daw, giandam alang sa yawa o sa iyang mga anghel. Dili para sa mga tao. Pero nganong, grabe ang ginabuhat sa yawa karon nga para madala lang ka sa impyerno. Wala nag-ingon ang yawa, wala nagwali ang yawa. Oh, adto mo sa impyerno kay init kay dito, wala. Unsa ang ginahimo? Bana ginapadala niya og mga sexy nga mga babae. Ang pobre ginapadalan sa yawa og daghan nga mga kwarta para mobiya sa Ginoo. Ngano man, kung ilantaran sa yawa ingon, oh, musunod ka sa kuha adto sa impyerno, abi ni mo uban ka? Dili hoy. Walay pakialam ang yawa sa imuha. Ang iya lang pakialam sa imuha is iya kang madala didto sa impyerno. Timanan nato nga ang yawa dili maghari sa impyerno. Silutan sad sa impyerno mo nga mangdala sa hangtod sa iyang madala didto sa impyerno. Mandamay ba? Pero kabalo ka kinsa ang nag-care sa imuha? Ang Ginoo. Ginawarningan kaniya pag maghimo kag dautan unsa iyang ginaingon? Anak, ayaw na imuha kay dautan na. Because He cares for you. Nagpakamatay gani ang bugtong anak para sa imuha. Nganong wala pa ni balik ang Ginoo? Ingon sa bala nga kasulatan, dili niya gusto nga daghan ang malaglag, kun dili nga ang tanan maghinulsol. Dili gusto ang Ginoo nga maimpyerno ka. Never. Usahay magdula tag kalayo, which pwede ta mapaso. Pero ang Ginoo naga-remind sa ato para di ta mapaso, pero sometimes gahit tag ulo. Mo nang usahay mapaso gyud. Kabalo mo mahigalag igsoon, ingon pa sa Ginoo sa mga taga Juda. Ingon niya, unsa ba ang ako nga nahimo? Unsa ba'y nahimo ko kaninyo o katawhan ko? Nganong gipulan naman kamo kanako? Hopefully, nga bisan unsa mo abot nga pagsulay sa imong kinabuhi dili ka mapulan. Nganong dili ta mapulan? Kabalo ta sa kaulahian naatay kadaugan. Ba ninyo sa Revelation, diyan ninyo makita nga nagdaog jud ang mga anak sa Ginoo. Ano, paano ta madaog? No? Naay bag-ong langit ug bag-ong yuta nga gi-prepare para sa imo ug para sa ako. Diya sa Revelation makita nato ang complete destruction sa atong kaaway nga mo ang yawa.
Muna siya ang klaro nga mahitabo sa yawa inigabot sa panahon. Mao nga ang yawa, grabe paningkamot karon. Kay para makadala siya og iyaha. Pero ang Lord nagapadala og mga magsasangyaw tigwali sa maayong nga balita para nga ang mga tawo nga iyang gipakamatyan dili malaglag, dili mawala, kundili makabaton og kinabuhi pinaagi kang Jesus Christ. Unsa man ang gina-require sa Ginoo mga higalag igsuon? Unsa ang gusto sa Ginoo? Halad, tithes, offering? Mao ba niya ang gusto sa Ginoo? Higalag igsuon mga pakapin lang man gud na. Okay ang tithes and offering, dili na siya bad. Dili bad ang inyong pagsimba. Pero mo ba na ang gusto sa Ginoo nga nang present maminaw kang Brother Sam? Unsa may angay kong ihalad sa Ginoo, inigsimba ko kaniya. Magdala ba akog halad nga sunugon nga mga nating baka nga usa ka tuig ang kagulangon? Malipay ba ang Ginoo sa linibong karnero ug sa nagbaha nga mga lana sa olibo? Ibig sabihin daghan og ginahatag ba? Gusto ba na sa Ginoo? Gusto ba sa Ginoo nga nindot kaayo ang atong simbahan? Yes, pero ultimately dili. Malipay ang Ginoo kung daghan na mag-tithes, maging faithful sa tithes. Malipay ang Ginoo kung dagag linibo nga karnero nga ihalad sa iyaha. Okay na sa Ginoo. Pero kung maghalad na naman ka sa Ginoo, pero wala ka nagbuhat og matarong, higalag igsoon dili na gusto sa Ginoo. Ingon niya, igo na ba kung ihalad ko ang kamagulangan kong anak alang sa akong sala? Dili. Sa verse 8 sa chapter 6 sa Micah, nag-ingon ang Ginoo, gipakita na niya kaninyo, tawo unsa ang maayo? Ang gipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan, sa pagpakita sa makanunayong gugma, sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakig-uban sa atong Dios. Mao gani nga bahalag wala tay tithes and offering diri basta kay ang imong kaugalingon nahalad sa Ginoo. Dili na ako igsapayan nga walay kwarta dinhi sa tubangan basta kay ang imong kaugalingon nahalad sa Ginoo. Inud-anay ka nga nagapangalagad sa Ginoo. So unsa ang gina-require sa Ginoo? Ultimately dili ang halad. Ultimately dili ang linibo nga mga karnero. Ultimately dili kadtong mga nagabaha nga olive oil. Ultimately dili tong mga sakripisyo nga imong gihimo sa iyaha. Pwede nga daghang kaglabanan dito sa inyong balay pero mas gipili nimo nga magsimba. Pwede nga naa kay problema, nagibilin dito sa inyong balay pero imong gipili ang pagsimba. Daghang kag sakripisyo nga gihimo pero ultimately dili na siya mao ang makapalipay sa Ginoo. Sometimes when good kita nga tawo mo ingon ta, Lord panalangin ko kay nagsimba ko ganina. Pero dili ana ang gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo unsa? Magbuhat daw ta sa matarong, kaangayan. The Lord has told us what is good. What He requires of us is this: to do what is just, to show constant love, and to live in humble fellowship with God. The moment nga imong gidawat si Jesus Christ bilang imuhang Ginoo personal nga manluluwas, the moment nga imuhang gibutang imuhang pagtuo diha sa iyaha, gihatagan kaniya og kaluwasan. For all those who believe in Him, dili na mawala kung dili na ay kaluwasan. Dili na mawala sa imuha ang kaluwasan. Nakahimo ka og sala, dili na mawala sa imong kaluwasan. Pero remember, pantunon ka sa Ginoo. And hopefully nga ang pagpanton sa Ginoo sa imuha dili mao ang rason nga mobiya ka sa iyaha. Kay sa imong pagbiya sa iyaha, dili ang Ginoo ang alkansi, kita. Kung mobiya ta sa gugma sa Ginoo, dili ang Dios nato ang lugi, kita ang lugi. Ultimately, when people repent, ang Dios mo rescue yun sa ila. Mana atong timanan. Padto naman dito sa impyerno. Pero sa diyang naila nato si Jesus Christ, gidawat bilang atong personal Lord and Savior. Ginulsulta sa atong mga sala. Kasi ang gihimo para sa ato imbes nga para ta sa kalayo, para nata dito sa gingharian niya. Pero dili ibig sabihin nga wala siya sakripisyo nga gihimo. Timanan nato na siya sacrifice nga gihimo para maluwas ka ug ako. Ug dili nato na siya sayangon. Kung mubiya ta sa gugma sa Ginoo, dili ang Diyos nato ang lugi, kita ang lugi. Yes, siguro sa pila ka bulan, pila ka tuig makaingon ta nga okay pa man ang kinabuhi, okay pa. Kaya pa Lord, gaginhawa pa. Di pa kumuduol sa imuha. Pero katong naa na ka sa imuha nga bed, naa na ka sa imuha nga kama, dili na ka halos makalihok sa imong nga tiil. Dili na kahalos makabangon kung walay magpabangon sa imo, di nimo ma-realize sigalag igsoon that it is important to serve God. That's the time mo ingon ka sa Ginoo, Lord, ayuha lang ko mo serve ko sa imo. Pero nganong mamatay ug mamatay ta, dili ta ayuhon sa Ginoo usahay kasi kabalo ang Ginoo nga kung mabuhi pa ta, dili gihapon ta mga lagad sa iya. Abi ninyo, daghan og nagahangyo sa Ginoo. Sa hospital, daghan nagahangyo sa Ginoo. Pero ngano man
nga wala ginatubag sa Ginoo ang ilang mga pagangyo? Because God knows for sure. Kabalo man gud siya sa umaabot. Bisan pag mag-repent kay galag igsoon, it is good to repent. Bago ta mamatay, it's better to repent. Lord, ginastugyan ako sa imuha ang ako nga kaugalingon. Bahalag dili ta mahatagan og kinabuhi diri sa kalibutan basta kay naatay kinabuhi nga walay katapusan didto. Kay unsa man ang pulos nga naatay kinabuhi dinhi sa kalibutan kung magpadayon ta sa pagpasaway diha sa Ginoo. Friends, mga higala na ako, mga igsoon na ako diya sa Ginoo. And even atong mga igsoon nga nagatanaw sa online, akong hangyo sa tagsa-tagsa sa atoa. Himuon nato kung unsa ang gina-require sa Ginoo nga himuon nato. Kabalo na ta kung unsa ang iyahang gi-require sa ato ang atong himuon. Tulo ka butang. Una, pagbuhat sa matarong. Ikaduha, pagpakita sa tinud-anay nga gugma. Ug ang ikatulo, mao ang mapainumsanon nga paglakaw diha sa atong buhi nga Dios. Gusto na ako mo nga hangyoon sa pagtindog kung ikaw kausan nako, kauban nako nga moingon sa Ginoo nga Lord, dili nako ni kaya. The people of Israel fall short of God's glory. Kung ang katawhan sa Juda nakasala ngadto sa atong buhi nga Dios, kita usab nakasala sa atong buhi nga Dios. Kung ang katawhan sa Juda na ay silot nga paabuton, kita usab na ay silot nga paabuton. Apan ang katawhan sa Juda, kung sila maghinulsol, o kung kita usab maghinulsol, ang Diyos sa Israel, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, ug Diyos ni Jacob, Diyos sa Israel nga mousab ang atong Diyos sa karon nga panahon. Andam nga mopasaylo ug modawat kanato kung kita kinasingkasing nga moduol kaniya. Maghimo kung unsa ang matarong, magpakita sa tinud-anay nga gugma ug magpadayon nga mga lagad sa Ginoo nga uban ang pagpaubos ug pagpailog. Our friends online nga wala pa nakadawat sa atong buhi nga Dios, this is the time of mercy. Dili pa panahon sa judgment karon. God is telling His people through Micah, prophet Micah. Mao ni siya inyong sala. Aron nga ang mga tawo maghinulsol ug aron nga hatagan sila sa Ginoo sa ilahang rescue. Kita usab naman tayo mga sala nga nahimo sa Ginoo, awhagon ko ikaw higalag igsuon. Paduol nga na sa Ginoo, pangayo ug pasaylo nga na sa Ginoo samtang napay panahon. After that higalag igsuon, humanta mga igpasaylo sa Ginoo, himuon nato kung unsa ang tama diya sa iyang atubangan ug unsa ang makapahimuon kaniya. Maghatag kog pila ka higayon alang sa imuha aron ikaw mismo adunay communion sa atong buhi nga Dios. Just communicate to God. Istoryaha ang Ginoo pinaagi sa pagampo. Pangayog pasaylo ngadto kaniya. Ask God, repent of your sins. Hinulsuli ang imong mga sala. Ug ingna ang Ginoo nga Lord, gusto nako magpuyo nga balaan nga ikaw kauban. Mahigugmaon na mo nga Dios. Ani ang imong katawhan, Lord God. Among ginaangkon, Lord, nga kami Ginoo nakalapas, nakasala nga na kanimo. Among ginaangkon nga kami dili nagmatinumanon kanimo sa kanunay. Adunay mga panahon, Lord, nga kami Ginoo malugmok yun, Lord God. Ma-fall yun, Lord God, into sin. Mahulog yun sa pagpakasala, Amahan. But right now, Father, kami nagahangyo nga na kanimo. Sa ilua kami sa among mga sala, O God. Og i-rescue kami, Ginoo, gikan aning kadaot nga anaa kami karon. Gikan sa gahong nga anaa kami karon. Lord, gusto namo nga mosunod sa imo. Salamat sa mga pulong nga nag-remind sa amua kung unsaon pagkinabuhi. Pangiton nga Amahan, ginapasidunggan, ginapasalamatan ka namo kay sa kanunay andam ka nga maminaw sa amua. Hangtod sa kahangturan, Lord, tabangi ang tagsatagsa ng mga makaigsuunan nga makapadayon hangtod sa katapusan sa among kinabuhi. Hangtod Ginoo sa imong pagbalik. Kaong mabayaw, kaong mahimaya. Panalangin tagsatagsa. Panalangin Ginoo ang nagapaubos sa ilahang mga kaugalingon. Panalangin Ginoo ang mga nagaplano nga maghimo sa matarong. Ug panalangin Amahan
ang tagsa-tagsa nga anda magpakita sa imuha nga gugma ngadto sa tanan. Dalaygon ka, himayaon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen.